Kumusta na kaya to siya? Tawagan ako si Marky B. Ayo! Ayo! Naabot na yung order si Udi! May tao ba yes? May tao diri eh. Uy! Tawag si Hana. Nasumbagan ba yan ako niyang papa itong niyagi bay? Ay! Kali din mo sa kwad ay! Baby! Hello, B. O, unsa man? Asa ka? Dugay na lagi ka wala ni Anhi. Kuan manggod ka nang nataha ko mo adto dira ba kay nasumbagan ba yan ako imong papa itong niyagi no? Nagunsa man yung papa dira di ay? Aw, okay raman. Ay, yung papa nimo. Naaman sa diri, nangapi. Ah, nangapi? Nangapi. Nasuko pa ang papa nimo? Oh, nasuko pa siya, pero giing nagistoryahan man ako nga nakuratan ra kaato mo ang nasumbagan nimo siya. Gipasabot lang nako siya nga seryoso ka sa ako, nya loyal ka. Ah, imong gingnan. Sure, jud imong gingnan unya. Nya paniyon gani ka ni Papa no kay gusto daw kaniya makaistorya og mas makaila pa. Sure na, Han? Sure na? Gusto niya mahibalaan ba kung deserving ba jud ka sa ako Sa ato pa pwede ko mo adto dira sa inyo ha karon. Mogay nang anhi diri karon no. Sige, sige. Sige Han, madto ko. Ipakita na ko sa imong papa kung unsa ko ka determinado manguyab nimo. Oh, karon na dayon. Okay, pwede na ni? Atras. Okay na ni, boss? Okay. Tabangin ko, boss ha. Diba boss ha? Dosa mali. Left. Diba boss? Diba boss? Boss, tangi. Boss, left, boss. Diba boss? Uy. Isuwag ako yung boss. Left. Play. Bangke. Salamat boss. Problema, boss. Uplitin mo, boss. Ha? Uplitin mo. Late eh. Ay boss, mabalik pa makasunod kay sugton man jud ko ani. Go na diyan. Okay, salamat boss ha. Thank you kayo. Few inches later. Grabe ulan na uy. Oh, hello, be. Hello, Han. Asa naman ka? Ulan dara sa inyo ha. Oh, ulan-ulan ra ba? Diri ulan-ulan. Ulan man gud diri kusog kayo. Ha? Kusog kayong ulan diha? Oh, kusog kayo, nagpasilong pa ko. Unya, manhi pa ka. Ay, dili syempre madto ko dira. Sigurado ka? Bisag ulan musulong ko, walay problema sa kuana. Para makita sa papa nimo nga determinado jud ko manguyab nimo. Sige. Para makita jud niya nga determinado jud ka. O sige na, madto ko. Hulaton ta ka ha. Pangita lagwe nga makaabot ka diri. Sige na. Unta makaabot ka be. Meanwhile. Uy, nana si Marky. Ikaw dito si Marque. Katong isumbag sa ako katong niage. Uy, basaan niyo mo uy. Pastilan na. Nganong nagpasingulan man ka? Gusto na ko ipakita akong determinasyon nga manguyab jud ko sa imong anak. Asam day kagikan? Gikan pa ko nagbaligya lagi gunlay lagi. Wow. Kakugihan ba? Butan dayhan butan. Unsam day na yung mga baligya nimo day nga nasa imong bag? Kani akong baligya kol. Dahil ko andre payong, raincoat. Di na ko ni pwede gamiton tol kay baligya maguna ko ni god. Malugi ko ba? Butang sa akong dire ko la.
Andam ko kol, ipakita kung unsay kaya nako buhaton para sa anak nimo. Hana, hugaw naman ganyan itong palibot eh. Ay, ayaw ka problema kol. Ayaw ka problema, ako'y bahala na, ako'y bahala, manghinloan eh. Ha, ikaw? Grabe ka buutan ba? Lantawa lang ko kol. Gobi, kayo lagi ni mo na. Asan yung basurahan kol? Akad to? Marke! Gamitig daspan! Ay, tama rin kol no, daspanon din ako no. Daspanon ba para mas dali. Giunsa man nimo na! Han! Normal ba na sa tarong na tao? Gidaspan bitaw na ko kol. Hinlo na. Matay! Kusog na kayong ulan! Hugaw na kayo sulod! Ikaw siguro tag tubig! Tubig kol, panglimpyo sa inyong sulod. Ayaw, kabala ka kol. Ako'y magkabo para sa inyo. Ha? Ikaw na lang magkabo! Pagkabuutan, Han! Tanawa! Giyabo pag yun! Doy! Shh! Hoy, Marky! Marky! Shh! Marky! Paminaw sa ba? Hoy! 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 Hoy, Marky! Paminaw ba? Unsa man to, Hana? Tagay, Jans. Papa, ay. Pandamay! Ipakita jud nako nimo kol nga karapat dapat ko para sa imong anak. Uy, uy, uy! Ikaw ako dyan niya sinalo ni Colonel! Ako alang jud ka Hana. Pastilan na! Pa! Mabutan dyan taron! Di na magmahay sa kuwa ba? Napabiyan na isalat ko niyagi. Si mapuspusan ko na naron. Ngano giyabo pa man nimong tubig nga sinalo dito? Nya gidiretso lang din mo hatag dire. Pandamay bata. Na kung sa oras, Pang alas 12 na, ting paniudto na. bantog ra gutom kayo. Maghialing na siguro ta. Giguto mo kol. Ayaw, kabala ka kol. Naibaligyang isda dito, mangutang ko karon. Mauba? Oh, pero before na maghaling sa ako. Isa may gibuhat nga hana. Uga-uga na siguro ni kol. Pwede na siguro ni mahalingan. Unsa man taon na nanguyab si Mohan, uy? Pasagdi lang sa gudya. Pasagdi? Naama na siya iyang sariling diskarte. Unsay na kaugalingong diskarte? Kaklaro anang binulok? Ay, yati, di jud mahaling oh. Dong! Ano diha man ka naghaling nga na may abuhan dito? Di man yun na musika kay ulan man! Kabalingog mga nagpangutok. Dong, ganahan ko sa imuha kay buutan ka. Pero di ko gusto nga ikaw ang mauyab sa kong anak. Ha, nganong dili man? Di ko gusto bulok. Alam mo Magaling kang kupal ka. Sinasakal yung tipong gustong sumagot pero bibig ay may busa. Ay, bulok atong gibuhat nako. Uli! I came to you and never asked Papa, oy. Uli na! too much. Wondering what you would say. Be, Han, ay na to pabalik ka ha? Asa naman butang kumonsin sa to? Wa mo kabalo sa inyong gisayangan. Mura ra mo naglabay og bulawan. Kulatan ninyo ang part 4.